and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Hoy, Bagong karon. Ano manok magmangka? Kita ka gubot. Ayaw mo din at tumus layo. Oh. Isi mo ka. Lingaw ka? Wa ko gisulti. Sabay toyo ninyo. Ako, magpalit kong buwan. Pakyaw na ko ng inyong buwan dahil, Lili. Dagan kay kong kwarta na kwarta ay. Sure ka, Bintot? Ansa ka buwad? Haul. Sure ka hahap doon mo? Dagan kong kwarta, ha? Di palihasa ng uban niya. Barlog din sa ligdan. Ikaw, unsa imo? Hala, wa. Ikaw, Unsa? Ikaw ba pagtarong ba? Di ko baligya. Unsa imo? ikaw lagi. Hoy! Hambugiro! Wa ka makadungog. Ingon akong pinangga nga dili siya baligya. Nyangaw siya mayong paliton, amaw ka dong. Mingon bagog ko nga ako siyang paliton. Pwes unsa imo pagdali? May buhaton pa ko. Ang imong kamot. Sa dungog ta. Mamalay na ka sa akong pinangga. Magon di ka dong! Wala ka! Pugi ko pinangga. Pugi ko. Dili ko Sukma ka. Ingon ka ha? Bago ti ka. Magon ti ka. Bulong ka ron. Lili, Unsa? palihog dawat ining isda nga gipadaan ni Inko Pedro. Kabuta lang kay. Nagpugong papikas akong kamot ining bintot nga nagsig pa ning kamot ug sukmag nako. Bunog di ka ron. Kuya pan kag igo kasungko mo. Kay Bintot, hunong na kuno. Ayaw ko bugi. Hatagan ako glasyon ng tawana. Hatagan ko ni. Bintot, Day. kabantay ka. Wa gyud mo abot ang imong kumo sa lawas anang dawhana. Igo ra niya gipugan ang imong agtang samtang sigag sukmag niya. Di ka makaabot sa iyang lawas kay taas kay siya ug bubok ka. Mubo day ko day. Wala ka kaybaw? Wa. Karon kaybaw na ka. Dili day oy. Di ko mubo. Taas lang gina siya. Ngisi mo ka! Bagong ka ron! Pero, ay kablaka day. Kay kung mahigda ta, magkatupong niya ta. Sa? Part. Ay, pagpart na ko, kay di ta close. Noy. Usay noy! Hilas! Okay. Bintot. Tambag lang ha. Hindi ka lang ang tambag bahalag di ta close. Unsa man? Ganit lang. May paracetamol mo, Lili? Naa, Tambalan na. Kapalita kong tulo. kadiyot. Unsa may imong tambag na ko, ha? Silas. Nung tambag man ka na ko, sa pare ka? Dili. Pero, naibog ka ni Lili. Yan nga naman. Klamo ka. Kung ganahagig kang Lili, tabangan ti ka. Unsa? Tinuod? Di ka makikribal na ko? Nap? Sigurado ka? Gaya ni mong ingon, uy. Kung sa may mong itambag na ko, sulti din samtang wapas lilim ka dungog. Tubo o na, aron sugtong kang Lili. Unsa? Ikaw di ka makatubo, kanang imong Lili, ako ng panguyaban. Unsa? Animal ka? Dere mo paracetamol Thanks. Pastos. Nangitha pag yun. Kita ko to ha. Kidatan ka niya. Ayaw de ha. Ayaw padalo tawhan na. Himabay to. Anong kaybaw mo? Akibaw lang. Basta mga gupuhon, manghibabay na. Di pa rin ako butan ko. Sa may labot ako himabay siya. Manguyab niya to ni mo siya niya. Magpadaka. Ansa? Lisod na. Parehas lagid mong duha. Bayad sa buwad be. Sa kalibo ni. Mahal lagod. Hutton magkano mo among buwad? Kinagang ka kwarta. Sige na. Bayad na o sa kalibo. Datalatahan lang ako day. May 2 ka gatos mo ko diri. Ay, daghan pa day mo buwad.
Abi na ko gamay lang da. Gamay pintot oy. Gaayon kay but-but nimo. Pero sugton ko nimo dili. Ihatag na ko nimo ang labing bunga. Babunga naman. Bunga. Bunga nga kasal. Isaad ko nimo bunga. Pangita sa igasto nimo sa atong kasaltot, unya na pamutbot. Ha? Tinuday. O kung makakita ko, pakaslan ako nimo. Kung makakita ka. Lamat day, lamat. Giyatagan mo kong paglaom. Ang mangit-ngit na kong kalibutan, imong giyatagag paglaom. Karon dayon, mangita ko igastos ang kasal. Wata ka niya. Balik kunti ka. Mangita ko kwarta ang pagkasalta. Ha? Diyan ka, ha? Ayaw na ko. Balik ko nililip. Pinalangga ko nililip. Balik ko. Oy, ngano ta? Oh, ngano giingnan man to nimo ni atos bintot ha? Nagmakakita o rutong kwatang hanggaw dako. Mapugos ka? Og asa man sad siyag mangita kwarta din nila, ha? O what kay baw? Tingalig may kabayluan siya. Usaon na malangon niya na. Aw. Di magpakasal ka niya. Usa? Uy, nabuang ka na lele, ha? Wa man gani taga-tugot yung makapanguyab og taga-dinhi nga anak og mga may bangka. Kananahin bintot ang ibang pakaslan. Oy, wati ka iikyas inadapita aron lang magkalisod-lisod ka. Unsa tong imong gisaltila? Ikyas? Ah? Imo kong giikyas ining dapita? Ah? Unsay mo timbay pasabot la? Wa, nasipyat ang akong pang. Kalimte sa to. Unsay kapuslanan ni ining tanan kong bahandi. Kung laki pambugto kong anak. Nawa na usap na ako. Wala si Larry. Kinayaan ako sa akong anak. Larry. Ganong imo bagong kipiyaan, anak. Kuhaan na lang ko. Dili ko gustong pag-inusara. Kuhaan na lang ko aron makauban ko kamo sa imong amahan. Gusto ko na kamo makauban pag-usap ni Daniel. Kuhaan na lang ko ninyo. Puslan ba't kainyo na ko kipyaan? Mas may pagmuapas na lang sa ko ninyo inyong nahimutangan. Kutloon ko na usabang akong kinabuhi. Di ako gustong magpakabuhi na mag-inusara. Muapas ko ninyo, Larry. Daniel, muapas ko ninyo. Muapas na ko ninyo. Oh my God! Ivan! Saan na kibuhat? I wanna die. No! Sa akin ang imong gibuhat! Okay. This isn't the first time ka nakahimo kong takong sa. May mas dako pa kong nahimong sa kaysa diining pagkutlo ko sa kong kinabuhi. No, tita! Oh my God! Oh my God! Wala akong kapulansya! My God! Kusog gabi agas ang tungkol sa imong pulso! Oh my God! No, pasati ko. Just let me die. No! Tita! Nasayod ka ba? Kunoon sa'y labing maayo mong mabuhat. Alang na ako, Hennessy. Tita! Pray for me. Kung mamatay na unya ko, iyampo ang akong kalagaw ta. Mapasaylo ko sa akong mga nabuhat nga sa. Ilabi na ang sa nga nahimo ko sa amahan ni Larry. Tita Divine! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!